ko. Babae. So, ano man? Sige pa nga. Ano yun? Last ko ini gabi ko. Ay, kagay. Kagay. Sabi akin matauhan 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 sa Philippine responsibility. Ito ka na lang tagawan nito agad. Good evening. Gabi na dito sa Philippines, people. Aray! Mabag kami. I'm gonna stay. Nag-arali na. Saglit lang. Good evening. Drop. Writing. Wait lang. Good evening sa oil.
Papa. Ikaw si memory ko. Ay, mali. No. Ba't ganun? Di maamin. Oh, Yadi po. Yadi. Yadi po. Opa. Ayan. Ay, nakahigda. Sunod na tabi. Ito sa sunod. Napa. Gab, pada mo man ako, Gab. Gabriel. Pada mo man. Kuya Gab. Gabriel. Pada mo man. Pada mo man. Ah, daw. Saglit lang yun. Nagkaon ka na? Nagkaon ka na? Kaon. May isda dito. Sabaw. Thank you for watching. Salamat po. Dapat ka naman. Ay.
wait lang, saglit lang. Ubat na ako. Saglit lang. Lang, wait. Wait lang. Huwag ka magpa-